doktor kay dinhiman siya ni ST sa Nanay Isang In. Garbo kay namo sir nga niya ka karon sa amo ang lugar sa Valencia. O nagpasalamat ko kaayo sa panahon nga gitugot kini. O kini si bulanong dako nagpasalamat sa BIT staff. Labi na usab sa ato ang pinanggang ug buutan nga mayor si Mayor Nel Junicio Balite. Si Dr. Aya guys nagpa-picture sa among sala og ingon man kauban usab sa iyahang assistant. Analipay ang doktor guys sa maong in. Akong tanang pamilya to sa Amerika, ako rin nabilin sa Pilipinas. Mo ni si Dr. John Ayad guys. Among gis karong buntag ka. Akong Vice President sa BIT. BIT. Yes. Sana sir makuana nang atong eskwelahan mapusla na jud na ron. Karong tuiga ka na sir? Sunod to karong 24th. Inikaw man gud ana. Sus dako jud namong pasalamat. Nanay daghang kurso nga nindot i-offer. Dako jud namong pasalamat sir sa Valencia nga niya natay kolehiyo karon. College. College of high school, senior high kanil dira. Yes. Ma'am, ko akong picture dito gawa sa O sige, okay ra sir. Dako namong pasalamat sir. Lili Neri sir. Liling? Lili Neri. May YouTube channel sir. Bulanong dako. Unya, nay restaurant at bano. Oh, nay karinderya. Kanang Balik-balik sir ha. Na pa may butang ninyo no? Okay ra oh. Di kung ni ato sa Valencia ba? Balik ko kay kanang mas barato ni sa Durban. Dito Durban arte raman tong turunin pros lagi. Lagi. Oh yes. Nindot ang Durban ko salas na nindot nga akong gipuy-an sa doon. Ako taga-anda ko. Nga daghang mga churches ko. Nga kuan kuay ko diri ng garden on nindot ko ni mong garden nga ako kay now nay dako na imong patikan. Native sir, native. Kuan man ko kanang mantika mo. Yes. Lamang sir kay namaligya ko tanong. Galing sir kay kusog bita ang ulan, kusog pud motubo ang mga sagbot. Nakita ko mamaligya ko sa una, makalilang ko mga 80,000. Wow. Diba? Pero mayroon na din ng mahal na tanong. Kanang natural. Guwapa lang siya. Tanang tanom guwapa sir basta ma-maintain, di ba? Naa. Okay ra lagi ni sir i-vlog no? Ara ba ni i-vlog? Dili? Okay. Vlog. Ikaw ba? Basta sir ha nangayo ko ani mo. Ikaw may nanay one of the napuyo dire nga panana okay. Di Dr. Ryan, nga akong kuan napoy card, tagay sa card doon. Bulanong dako man gud ako ang kuan channel. Napoy kuan na paano ko sa tourism anong kita. Napoy card na siya. Ipo na lang akong executive si Ronald. Kaya akong assistant. Valencianon man po ni sir. Ay lang kagikan. Kainday na lang. Yes sir. Mao lagi nagsubay siya na ho. Iyang lolo, iyang mga kanunuan, Valencia. Valencia dito. Ako tagikan ko ayat mabini o anda. My guard, anak. Anda. Buwan na sa katong brown nga water.
din. Ako nang Sir, salamat, sir. nanadi ang presyo na po. Ang makonect nimo imong vlog. Ah, sige, sir. Ah. Ako'y president sa Central Visayas. Sir, garbo kay namo, sir, nga ang among in. Mao joy imuhang nasat-an ron. Ha? Ang among in, may nasat-an nimo ba? Garbo kay namo. Yes, sir. Salamat. Basta ako na po yung Anthony Durban. Oh. Kanin. Oh. Kaya pa ay Picture ka ng cell number. Ano eh? Oh. Bang, sir. Bye-bye na, sir. Bumalik po niya. Yes, sir. Ang mga balite, ma'am, Juan, sila ma'am, kita may nag-complain mo. Katong lalaki, sir, nalimot ko. Oh. Ay, relax naman. Oh, ako ra. Oh. Relax. Banin. Oh.